Agi pamalandong nini mga adlaw sa Semana Santa, ang RMN Drama. Mahatod ka ninyo ning sugilanon. Nga sinuwat o gubos sa direksyon ni Francis Eliaga Espares nga nagulupan. Isumbong ni Manoy. Nagkukot sila na ko! Kinala makatago ko! Habit ko nila, Mamsi! Habit ko yun! Ay, napandul ko. Nadagma ko. Patay na ko, ani. Dong! Bangon! Manoy! Ngano ka? Naunsa ka? Ilang kumpat yun, Manoy. Yamat ragot. Kinsay yung patay ni mo? Niya sila, Manoy. Kanang duha. Kana sila. Mauna sila yung patay na ko. Tapos ka na! Kalit lang, Brad. Mga Brad, unsay atraso sa kong manghuli niyo? Tikasan ka na! Naku, ini siyang silot. Naku, kami pildi niya. Tikasan na! Gitikasan mo? Giusa mo pagtikas? Hantag mi. Oh. Rugal mi. Siya may antog. Straight na pukari. Matagantog. Way, patay-patay. Bisang swerte ko. O tayo, Jorte, ha? Nga usa ka pa na lang pulos man hari. Mao ba, mga Brad? Ikaw, pilay-pildi ni mo? Ako, pildi ko sa kalibo. Ikaw? Ako po ba'y, pildi kong sa kalibo. Kalibo gina Oh. Sige. Para, kuan, uli ang tala mo. Okay ra? Okay na. Swerte ka lang do. Kay mimiluwas ni mo. Ikaw sa man ni mo, Brad. Ako ning manghul, Brad. Dong Alan. Sorry ara ko tag mayroong. Manoy, So may buhaton ako para maputan ka. sorry lang, Manoy. Sige ka lang sorry. Sige lang sorry man eh. Niya, sige apon kag pabadlong. Kung pa kung sa'yo may tawa mo, mapatay ka itong mga tawa na. Gusto lang kong makatabang ni mo, Manoy. Gusto ka makatabang na ako, pinagis pagpanikas. Nakagamit lang ko anong katong sirong nga kwarta kay para makatabang ko ni mo. Ikaw ang good, pirmi mo kayo, good. Bisag kung sali mo buhaton. Mekaniko ka, unkol. Susuroy ka bisag asa. Maligyak kang short, t-shirt. Pag inabuhi lang, no? Kayo lang, kung ito sa may mo. Kaya yung tanan akong gibuhat. Aron matuman ang hangyo sa atong namatay na itong nanay o tatay. Kita naman lang duha. Patay na sila. Pero ang tugon gyud ni tatay o nanay nga hindi tagyod kapasagnan. At di manunti ka. Hanidam ko nila nga mahimo kang pulis sama kang tatay. Manoy, maningkamot ko. Maningkamot. Sige. Labing maayo. Pero saan mo na nimo? Sige, magkapabadlong. Pagkandag ka na. Tamo nimo. Karoon lang, nikas ka. Antong kasantakan. Yung sa kapanalang pulos na ihari. Magsige ka na. Mapatyan ka. Hindi na sila kapatay na ko, Manoy. Naago ka. Tanawar ka. O, to di ay. Niyang gabi, kuyog ta. Asa ta, Manoy? Gidapit ko birthday. Oh, Kanada. Murad na wasan ko sa kong kagul, Manoy. Pakal ta. O, sige. Kuyog ko, Manoy. Nasa naman is Alan taon eh. Hindi ata na ba ko dapit sa doon sa bahin lang jelly. Nasa na siyang gisugo na kong cake. Oh,
akong cellphone. May text. Oh, lungalan. Aha. On my way na ko manoy. Ay, salamat ako. Hey! Wala kita nila, host. Oy! Hello! Happy birthday! Thank you. Wow, samot kag kwa paro no. Ngayon kay kasbuhok og sa imong bubang ngayon kay imong make-up sad. Ay, thank you. Samot man ka in love nimo. Pangkoy gid ay. Pero ay hangtod ron o apagid taon. Hangtod ka sa kuto mga akong pagpaabot, Chelly. Tiwas ako sa akong pag-eskwela, ha? O sa kurso ko haon nimo. Criminology. Wow, criminology. Okay kayo. Ay, salamat ako. Niya na siya. Kinsa na siya? Ako nang manghod. Manoy! Oh, Oh, sana, gano'n kayo man ka. Tara. Cake ni. Oh. Okay lang, cake. Okay, salamat kayo. Ato di ay, Jelly, ako manghod, si Alan. Dong Alan, Jelly, siyang nag-birthday. Nga ba? Go pa. Happy birthday. salamat gwapo. Go pa. Sada. Dali mo, oy. Suot mo, dali. Akong gift ni mo, cake. Ay, thank you. Dali, suot mo, dali. Sunod mo na ako. Dali. Sige, Jelly, musunod ni. Manoy. Kawan ba? Kini. Oh, nga naman sad. May problema. Sumbong manoy. Kawan ba? Kaya kining... Basta may problema ka. Ibaw ka, may numdum na kong sulting nanay. Ang tugon kong nanay, ayaw pasag ni mo manghod. Oh, Kinahanglan nga siya magmalipayon. Sa'yo problema ni mo. nakaproblema ko, Manoy, sa... Oh, problema. Saman, kita na sa kagkatraso? Atraso. Pero dili kaway, Manoy. Kung dili, atraso sa puso. Oh, maroon mo kaga. Boy Rino. Sana, April boy. Puso, ha? Sa, minyo ka? Mayuyab na di ka? Unguyap pa. O, kung maguyab ka, sa problema. Wapo kang tao. Ha? Pero dili problema tingali ang pagpasugot o babae ni mo. Ganun lang, pag-greet ni mo kang Jelly, ingon ka, happy birthday gwapa. Sa tumag niya, salamat gwapo, di ba? Hindi ha, nang laay, Manoy. Mao na yung problema diha. Sige, sumbong manoy. Ang sa'yo problema. Kuan, kanang, Manoy, problema ko tungod kay na LFS ko. Uy, yamat ragod. Unsay LFS. Kuan, love at first sight ko ni Jelly. Unsa? Ladies and gentlemen, one of the Eden Roses, Mr. Panggoting Lazar. Manoy, imo na. Oo, sige. Diyan sa rakadong, ha? Diyan ka, okay. Jelly, oy. Karoon ka. Apil pa ko sa itin trusas. Kanong mong yun siya sa kong matamis nga. I love you, Jelly. Happy birthday, Jelly. Thank you. Love you. Thank you. Okay, kayo. Ngayon kayo. Thank you. Ay, naod ko dagan pang weekend. More birthdays, ha? More birthdays. Thank you. Next, may I call on Mr. Alan Laza. Oh, Jelly, and ako nang manghod. Kita ba? Okay. Cute siya, no? Manoy, Oh, Manoy. okay dong. Ikaw na. Happy birthday. Thank you. Manoy. Oh. Ana sa kanya, ha? Ano naman? Paminaw sa witness ka. Witness. Witness sa unsa. Witness ka nga, moingon ko ni Jelly nga. Unsay imong ingon ni Jelly. I love you, Jelly. Si Aw na ni mong manghod. Uy, pangkoy. Dili ni pasigaw ako. Serious ko, Jelly. Biyaan ta sa mo, ha? Buang. Murag nasidukan ko. Manaminaw ni Alan.
Dong, ngano ka? Manoy, may sumbong ko nimo. Oh, sige. Sa problema na sa sumbong. Unsa man na? Unsa man? Manoy, may eskwela na ko, Manoy. Criminology akong kuhaon. Good. Oh, good. Sige dong, sige dong. Malipay silang nanay o tatay na. Yes, Manoy. Dasi ko, Manoy. Tungod kay magkauyab na mi. Siya ang akong inspirasyon. Kinsa? Lipay ko, Manoy. Basahan ko niyo. Tanawa, basahan ni. Basahan, Manoy. Iyan ang gipim na ko, ha? O, ni Ao. Unsay basahon ako? Kani ba basahan ni? Ang gipim ni Jelly na ko. Asa-asa. Namnoy, ayan ang reply na ko. Yes, Alan. Na love at first sight pag kunin mo. Yes. Mao ba dong? Congrats dong. Yes! Sakit sa dak. Pero okay lang. Tungod kaya nga akong manghod. Nanahin mo na akong karibal. Manakaangkon sa kong may Jelly. Kung sa man ang kalipay niya, kinalang malipas ako. Tumanon ko ang panungkol ni nanay. Panggaon ako ang akong manghod. Karon, lipay siya. Magtinarong na ko na siya siyang pag-eskwela. Manoy, Oh, dong, nga sa'yo problema. blame ako, Manoy. Ang kuno pa dayon ko. Kinsay mo gasto. Sumbong ni Manoy dong. Niyas Manoy ni mo. Tiwasay yung pag-eskwela, ha? Kay malipay siya sa nanay o tatay. Nga matuman ako, ang ilang kipanugon rin ako, ha? Manoy, salamat. Salamat, Manoy. Wa ko'y laing kasubungan sa kong problema. Ikaw ra yun, Manoy. Ang kinsay sa aning sumbungan ni mo. Ako lang hangyo kini mo. Tiwasa ang imong pag-eskwela. Pero, kung ano dong, larga tingali ko. Ha? Lord ka, asa di ka, Manoy? Ngitag kayuhan dong para makatabang ko pagkain ni mo. Basig, mahibaw na niya kakasa kong, okay? Pero, Manoy, akuan ba? Ano man? Ha? Ano palayo man ka? Kinsa man sumbungan ako. Simple na dong. Karong panahon na din na problema. Magkasulti ta, magkakita ta, pinagis messenger. Cellphone, di ba? Kalit kayo mong palayo na ako, Manoy. Kini akong tinguha dong para sa atong kayuhan. Labaw na gyud kanimo. Pinangka ko mangot. Si Pangkoy. Guilty ko. Sorry, Pangkoy. Hello. Hello. Yes. Nanawag ka. Wangyo ko. Palihog. Dasi ka lang yun ako mangod nga makaumas pag-eskwela, kabang? Labas sa tanan. Pangkaan nga kumangod. Congrats nyo doon. Pangkoy, sorry. Okay na, no problem. Okay, good. Lipay ako para sa akong mangot o kanimo. Bye-bye. Nakonsensya ko. Sorry, Pangkoy. Pero si Alan ang mahal ko. Don't worry. Dasigo na ko si Alan nga makahuman sa pag-eskwela.
kuan kining hindi makatambong si Manoy sa akong graduation. Hala, mao pa? Nagpadari siya kwarta para makaselebrate ko. Oh, mao pa? Ay, Oh. may nanawag ni mo. Si Manoy, nawag sa messenger. Ah, hello, Manoy! Oh, video, video. Congrats, Dong. Manoy, thank you kayo. Thank you kayo. Ah, diyan si Jelly Manoy, oh. Hello, Pangkoy! Oh, congrats inyo duha. Thank you! Buang-buang sining mata na ko na. Kapayason biya ni mo. Tungo mang luha ko. Unahan luha ni Skalipay. Kagraduate na taong manghon na ko. Kaduha. Tunto. Luha sa diskahibos. Na si Jelly. Tuwa may kugmas akong manghon. Pero okay lang. Okay lang. Asa malipay nga akong manghod. Akong suportahan. Dungalan. Moabot rang adlaw. Magkakuros ang atong daan. Ikaw Laka, ako'y bayad sa ato selebrasyon uban sa imong parents. Ayaw, uy. Ayaw, ikipadadaan ko Manoy. Tagahan ko niyong budget. Ang tanan akong kalampusan, si Manoy ang sagot. Sa tanan akong kabuang, si Manoy gyapon ang sagot. Nagpanalipod ako. Pinanggagiday kang Manoy ni mo, no? Yes. Og usa sa timaan ana nga pinangga kaniya, mao nga. Maungaon sa ha? Wa mo sulti si Manoy ni mo nga. Ang unang nanguyab na ako, siya. Unsa? Oo, man siya masulti na ko, anak. Siya ang unang nanguyab na ako, pero di ako mapunta ni mo. Mao ba? Kung mao nakasakong Manoy, wa siya masulti na ko. Anis pa, wa yun. Kung mao na, basin, ako ang hinungdan nga nagpalayos Manoy. Sa dignibaw siya nga, kita na. Sorry sa da nga, karon ako nisulti ni mo ini. Oo, okay lang. Ito ay usa sa mga bisita ni Daddy na ako ron, mao ang mayor, ug makatabang kini nato nga makasud sa kwerpo sa kapulisan. Minum lang ta. Niuli ka unta. Ano makatambong sa graduation si mong manghod? Okay ra ko, Jennifer. Lipay na kay ko. Nakauman siya. At last, mission na kumpres. Tumanan ako ang panugon nilang nanay o tatay. Pangkoy. Pero, mag-amping ka ha. May nag-PM na ako. Nag-PM ni mo? Nga naman. Tunog ng pangan nga, Scorpion. Salamat. Alan, Oh, Jel? may mission ta. May report. Ang usa sa most wanted nga makadispose og 2 kilos per week. Oh, kinsa? Scorpion.
kung mauni ang katapusan, hangtod sa katapusan kong paginawa. Suklan mo. Kini pa! Men! Secure the area! Yes, sir! Libuti ang area! Yes, sir! Okay! Tingnan siya! Yes, sir! Ah, get inside. I will protect you. Yes, sir! Move! Yes, sir! Kinip! Ah, ito ah. Nakasunod na sininglas sa sabay. Jelly! Yes, sir! On the other side ka! Move! I will protect you! Yes, sir! Kinip! Scorpio! Huwag ka na ikagiyasan pa! Dilibutan ka na na mo! Naiiyon ko. Gawas! Kung ipataasin mo kamot, surrender na lang! Si Tutungalan. Grabihan. Karipal sa kuma. Nagkakuros na natong dahan. Surrender na, Scorpio! Gawas na, Scorpio! Ugawas na ko! Gawas! Salamat. Kaya magawas na siya. Adiyan ako! Oh, nakasangklase siya. Nagduko. Ipataasig mo kamot! Kini! Bumit sa karbas! Kini ba? Nagbut siya! Pulitol ko yung armas! 45 ang yung armas, og! Ang yung armas? Uway magasin? Uway bala? Alan! Negro ko siya! Ang sudyang bunot siya pistola, 45! Pero, uway magasin! Ayaw magkumpiyansa. Basig buhi ko siya. Scorpio! Sumbong. Di ba na ito? Unsay manoy! Tutong. Congrats. Ako'y... No! Pero ibunot mo kasi mga armas! Ang bunuay bala ka naman! Para madali ang imong promotion. Kadawat ka award. Dili. Dili ko makaimo. Pagpatay sa pinangga kong ma'am. Bray! Tungkol kay naitugong nanay. Pagkaon ka. Sa bisan unsang problema. Ako ang usul. Bray, no! Sapungan ko yung samas, Manoy! Aron mo nung pagkakas ang dugo! Sapungan ko kini, Manoy! Manoy! Love you, dong. Manoy, bangkoy! Manoy! Huwag din ni mahigala natapos ang sugilanon nga naguluan. Isumbong ni Manay. Sugilanon nga sinuwat ugubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares. Atong musical director, Randy Nagkulatayan. Ang atong audio editor, Ariel Mangkao. Sound effects, Alvin Nakota. Inapinan ni masunod sa papel ni Alan Goliath Nakota. Sa papel ni Pangkoy. Jesus Franco Espares. Jennifer Datominyusa. Atong hipis sa kapulisan Ochi Kumpukrakasa. Uban kang Inday Pampina. Kining tanan dalit kaninyo sa RMN Drama. While we're on the way to live,
Si